Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 28, giuluhan og pagtagamtam sa iyang kalinaw, ang iyang pag-ila. Ang atong teksto makita sa Mateo 14, versikulo 38. Pagtukaw ug pag-ampo kamo, aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay, sapagkat tinuod ang espiritu matinguhaon apan ang lawas mahuyang. Kapag laom, matud pa ni Elizabeth, sa bata pa ako, murag simple ra. Gipasabot kini kanako nga ako adunay duha ka kinaiya, espirituhanon ug kalibutanon sama sa duha ka mga itoy sa leon. Ang tambag nga akong nadawat matinaw, akong pakanon ang espirituhanon nga itoy ug pagutuman ang usa. Sa ingon nga paagi, ang espirituhanon nga leon motubo, mas gamhanan pa kaysa lawas nun. Simple, dili ba? Ang wala nako nahibaluan mao nga ang duha ko ka kinaiyahan kanunay nga magkasumpaki sulod kanako hangtod sa pagbalik ni Hesus. Busa unsaon man nato pagpuyo sa kalinaw uban ang Dios. Sa diha nga si Hesus didto sa Getsemani, iyang gihangyo ang iyang mga disipulo sa pagtukaw uban kaniya. Marcos 14:34. Apan samtang ang kupa sa kaluwasan nagpurog diha sa iyang mga kamot, ang mga tinun-an nagpadayon sa pagkatulog. Sa diha nga si Jesus mibalik gikan sa pag-ampo, siya miingon kang Pedro, Simon, nagakatulog ka ba? Dili ka ba di ay makatukaw usa ka takna? Pagtukaw ug pag-ampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay. Sapagkat tinuod ang espiritu matinguhaon apan ang lawas mahuyang. Versikulo 37-38. Taliwala sa iyang pag-antos, giilan ni Jesus ang gubat tali sa espirituhanon ug unod. Unod nung kinaaya sa iyang mga tinunan. Ilang gipakya siya sa iyang labing importante nga takna. Mahanduraw ba nimo ang gibati ni Pedro? Tanan kita adunay mga gutlo diin kita masakit nga makaamgo sa atong mga kapakyasan. Mga panahon nga ang unod nung leon daw nagdaog sa una-una man o sa buhat. Tingali ang labing matinud-anon nga pagkasugid niini nga gubat sa sulod nagikan kang Pablo. Nakita ko ang laing balaod nga nagapakig-away batok sa balaod sa akong salabutan ug nagahimo kanako og binihag ngadto sa balaod sa sala nga nagalublob sa sulod sa mga bahin sa akong lawas. Alaot ako nga tawo. Kinsay mo pagawas kanako gikan niining lawasa nga iya sa kamatayon? Roma 7:23-24. Unya ang iyang tubag. Salamat sa Diyos, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Versikulo 25. Kung madiskubrihan nimo kung unsa ka kahuyang ayaw pagpakawala sa paglaom, ayaw pagtago gikan kang Hesus apan dangop ngadto kaniya. Busa sila nga anak ang Kristo Hesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Kay ang wala mahimo sa kasuguan kini sa Dios mahimo. Mga nga mao nga sa pagpadala niya sa iyang kaugaling mong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod ug alang sa sala. Ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot. Roma 8:1-3. Kapag laom, siyang rason nganong adunay kalinaw, taliwala nato og sa Dios ug dili niya kita biyaan. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga Amahan sa langit, kami nakasabot nga adunay duha ka porsa nga kanunay sige bangi sa sulod namo ug kini ang porsa sa maayog daotan. Tabangay kami Ginoo nga among daogon ang daotan pinaagi sa tabang nimo ug sa grasya nga imong ihatag sa ngalan ni Hesus. Amen.